Mga igsoon na ato ang Ginoong Kristo mi hatag o manindot nga imahin sa ato ang Ebanghelyo. Si Jesus nagdasig kanato nga musalig lang gayud sa probidensya sa Amahan. Ang ikinahanglan nga ato ang pamalandungan kung giunsa sa Ginoo pagpakaon ang mga langgam nga naa sa kahanginan o pagpasabot sa mga balili sa umahan o kini ang realidad sa mahanong pag-amuma mulugdang unta sa halawom diha sa ato ang mga kasing-kasing. How much more kita nga iyang gilalang iyahang mga anak nga diin andam niyang gipadala ang iyang bugtong anak aron magpakamatay diha sa krus. Ug si Kristo nakaabot sa tinuod nga hinungdan sa atong kabalaka o sa ato ang mga kahingawa o kalibog. Ang atong mga concern mag-overwhelm sa ato ang kinabuhi. Gamay ra ang atong pagsalig. Adunay gamay nga pagtuo diha sa kaayo sa atong langit ng Amahan. Pasalamatan ato siya sa iyang pasensya o gitugutan niya ang Amahan. Gitugutan niya ang Amahan ng kaayo nga mudikit. Ug mao kana makaigsunan ang atong mga kabalaka o mga concern. May tungod sa mga material nga mga butang nga atong gikinahanglan matag adlaw, maghimo kanato nga mawala sa paglantaw sa usalang kabutang nga tinuod nga gikinahanglan. Ang pagpaningkamot alang sa pagkabalaan para sa pagtukod sa gingharian ni Kristo diha sa atong kinabuhi ug sa mga kinabuhi nga nagpalibot kanato. Kung ato lang gayud tugutan si Kristo nga mupadilaab sa atong mga kasing-kasing, mausab gayud ang atong kinabuhi. Madasig kita para sa misyon, ang atong mga nangaging kabalaka o kahingawa inanay mahanaw ngadto sa pagkawalay importansya. Diha sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 12 verse 49 nagkanayon, mianhi ako sa pagpanilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini misilaog na. Magigsuon ang hiyas nga magtabang kanato sa pagsalig sa Ginoo sa dugang pa ug mutubo ang apostolikanhong kasibot mao ang yano nga kasing-kasing. Sa panahon nga mutubo ikaw sa yano nga kasing-kasing, dili ka mudiman sa Ginoo nga iyahang ipasabot ang imong bukasyon ug ang imong mga pag-antos. Salamat sa yanong kasing-kasing sa kanunay imong makita ang balaan nga kabubuton sa Ginoo sa tanang mga butang nga bisan ang kasakit mahimo nga sapa sa kalinaw ug kalipay. Salamat sa yanong kasing-kasing imong masabtan ang kaalaot sa mga tao nga andam ka sa pagtabang. Salamat sa yanong kasing-kasing dili ka magtago og mga pagdumot, nangandoy og dautan ngadto sa imong istigataw o nagunahuna og dautan diha sa imong kasing-kasing. Ang tanang butang magdala kanimo ngadto sa Ginoo. So mga igsuon ning Santos nga misa, magampo kita sa Dios nga motubo kita nga adunay yano nga kasing-kasing, nga makaamgo nga ang tanang mga butang sa atong kinabuhi nagikan sa iyang mahigugmaong mga kamot. Hinaot ito. May palihog pa sa katilingbanong pag-ampo.